Galang-galang baboy mga badi. Ano yung ingredients yan? Galang-galang na pork. Mga badi. Galang-galang na baboy. Sayuti. Luya. Ang labuyo mga badi. Labuyo. Ahos. Sibuyas. Ang baboy. Ang pork mga badi. Sahon na isa mga badi. Sahon. Ang ito paminta. Taklo ba mga badi? Okay pa mga badi. Lang-halang yung baboy mga badi. At
itong timplahan buddy. Dagangan ko po yun. Ay. Suka. Yan pa natin sa tubig para malata. Saka natin tubig mga buddy. Halang-halang. Ito na yung patsal mga buddy. My goodness. Kita na yung mga buddy. Bukan naman yung mga buddy. Ano ito na ang sayot. Paumok na mga buddy ang mga sayot. Tirada na buddy. Mga tirada na buddy. Mga buddy. Ito na ibutang ang sibuyas dahon. Iba. Secret dia mga buddy. Mga tirada dia. Luban. Buddy. Alright. Ito na mga buddy. Ang atong alang-alang na baboy. With sayuti. Kalami mga buddy. Thanks for watching.